Nga igsuon, tinuod jud di ay ang pulong sa Dios nga mutudlo di ay kanato. Mutudlo siya kanato panahon nga kita masalaag, iya detang tultulan sa dalan nga matarong. Kay nag-ingon iyang pulong diri sa Salmo 32 verse 8, atong basahon igsuon ingon siya, ang Ginoo nag-ingon, tudloan ug tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon. Bantayan ug tambagan ko ikaw. So nagpasalamat ko kiining pulong nga igsoon nga ang Dios igsuon mo tultol di natog mogiya kung panahon nakita niya ta nga moaksyon na tag salaag sa dalan kanang tipas na batag dalan nga atong agian din makita niya, then iya dadayon tang tultulan, iya na dayon tang bantayan nga dili ta mapadayon sa dalan nga naa sa unahan, pangas na di ay mahulog na di ta. So usay mga igsoon ba sa atong kinabuhi, importante di nga mag-ampo ta, hugot nga pag-ampo, kay diha sa pag-ampo diha nimo makuha ang pagbantay sa Dios, diha nimo makuha nga tultulan kita sa Dios sa atong mga pag-ampo. Kay sa atong mga kinabuhi kung wala tay ampo-ampo, magmala jud ta sa atong pagpangalaga diha sa Dios, din sa atong pagmala wala tay ampo-ampo, maunang masalaag na ta, makabuhat na ta dili makapahimaya sa Dios. So atong pasalamatan iyang pulong nga siya di ay magatultol kanato ug siya di ay magatambag kanato. Pinaagi siyang tambag kanato, mabalik ta sa dalan nga iyang paagian kanato. Dalan nga matarong, dalan nga tulid. Kay usahay mga igsuon, masalaag man ta. So atong pasalamatan ang Dios nga siya mubitad kanunay kanato. So importante nga para iyatang bitaron, di gud ta makalimot sa pag-ampo. Kay ang pag-ampo diha ta makakuha og gahom nga gikan sa Dios nga mo'y mutabang kanato. Ug giyahan ta niya nga dili ta magpadayon sa dalan nga kanang dalan nga lapad, dalan nga makalaglag sa atoa. Iyatang ibalik ug butang sa dalan nga paingon diha kaniya, dalan nga matarong. So mao to mga igsuon, maura to, daghang salamat. God bless.